Hello guys, maayong gabi nanasad sinang bandin. Kumusta mo diha? Nya naa di ko karon diri sa taga naasa ko. Na ako sa Carbon. Di ari mi kay mamalit mig prutas, saging ug rambutan. Mangita mig barato. Ingani guys, ang itsura sa Carbon basta gabi. Ang busy ani kuan. Saturday sa gabi ug Sunday karon dili kay ni busy. Adto ta sa unahan kay basin naa dito'y barato-barato nga saging. Kanang guwapa ba pareha nako. Char. Sana guwapa sus mao na ni nakita na ta. Saging ang kay mong tuyo. Ulo na to si kuya kung tagpila ni iyahang saging. Guwapa-guwapa man ni. Naus ako. Ha, kana siya. Kuan naman na. Kadung naman na. Kuan. Na. Try, 40 aw. Dito 40. Pila man ka kilo? Wala na 100. Kaninya? Pila? 100. Di mada 100? Plastic lang. Ayaw patigit mga aswang. Ne? Na kay 8? 108. Arebe? Ha? Di man madag 100 kay na ko na ticket mga yo. Hirit pa jud sinang bandin o kanang hangyo nga ma 100 na lang. Kani jud sinang bandin. Dara. Nangita pa og rambutan ang akong bana. Manghapit ta dire kung pila ni iyahang rambutan dire. Gamay pa kayong naninda sa rambutan, guys. Sinta, no? Oo, sinta. Kanitanan, parihara? Oo, parehara na siya. Kira mo siguro na. Ha? Kira mo. Kira? Habis man kayo. Pila man mo? Balik spinta lang kay wa mo sa sinta. Kuno lang ko balik sa sinta. Ah, spinta dai. Oh, balik spinta lang. Mangustin. Pilang kilo mangustin? 100 na. Ina dayon morning mga presyo dito sa Carbon Market. Lagi 100 ra mangustin. 60 ang kilo sa rambutan. Mahal ro lansones kay di pa man ron timpo lansones. Ang lansunis 100 no? Di pa man ron ting lansones no. 100 ang kilo. Oh, nihit pa. Nihit pa lagi at na ni ka kon. Uy. Si Manoy naguyod og karumata kadaghan sa iyahang sulod. Muli na mi guys, nakapalit na mig saging balig 108 ug rambutan nga 50 ang kilo sa 60 niya. Di 50 lang namo, gipasigo lang namo ang 50 pesos. Kami karon duol sa City Hall. Padung na mi uli guys. Rambutan tag 60 ang kilo nga ning iuman. Bukhara, di Kasi na hair. Lami na oy. Na hair ang ang rambutan ay hair. Ginoo ko na ay hair. Di man nakaunon. Huy, buho na Wala siya. sa itlog nga nay hair no. Ang sana huy. Iyo ko no. Lami ani. Tanaw na. Oh tanawa mao ni ang Ang rambutan. soda ni Sky may lami oh. Tanaos kayo? Ah. Na ko no hair. Ang soda na oh. Delicious. Ang rambutan ko no na ay hair. Oh dara. Ayaw ka na liso ha. Nya. Nga mong gipalit saging. Nga naa pa jud pakpak. Kana bang Naman ni siya liso. naikuan ba nay? Nasa na siya? Nay bani oh. Butang gid nila iban. Butang jud og kuan. Ang liso, iluwa lang. Na kuno hair town.
Seeds ba naman? Yan, naay. Unay mo ka. Ana ra yung ibabaw. Naay pan. Ha? Puro in English. Na ako noy hair ang rambutan, dara. No, kani mo lang. 60 ang kilo ani. Unya. Ningon sa rin balik 50. So mao ni siya. Naay hair sky? Wala yan. Lami no. Sa nakaan. I-open man gud nimo o kana mao na siya di. Ang bataan. Tagal ko ko na mag-email ninyo. Ina na ay kundi itlog na hair. Hoy. Oh, sorry. I-open ko ner. Ner, ay dry. Mo ni ang rambutan nga naay hair daw. Ako tamis. Mabuhi ba yung rambutan? Tamis pagkuha ma. Buhi na eh. So gito pagabli ni. Buha. Kaya pislita lang. Saan kuno pag-abli? Nakalimutan mo. Ano? Karoon ako, nakatilaw rambutan. Ano? Nika, nangaon na mi sa una dili ka. Kay ka nang lainan ka. Juicy na. Si Ate Jud pagkagamay ani kay nangimbig. Tanaw siya, hikap siya. Yan na jud siya kay lain niya pamati ba. Guwapa. Nagpapuya-puya ka. Guwapa kasi mamaliling oh. Din ka nigikan. Nindot ba ito mo no? Di ka nigikan na mailis mamaliling. Hmm? Hmm. Di ka nis mamaliling na nisko. Tamis na? Nana pang national ID net. Magka na ako pa. Fixi. Ang ko ano wala pa. Maliling. Pupunta nga mga tulong. Ako nang huwa. Din ka man kay ba mga naay mo ID? Para naman dili dahil sa mga nagpili. Awa ang imo pa. Dili ama ina. I-deliver man ako nga pareha man mo ID. Makakilya. Barangay ako bitigsan ko nga. Dapo na ako ang barangay. Sa barangay. Ako na ba ako ha? Ang ako kay wa pa man. Kana kasi siguro. Nay, ako'y number ni Chalulit. Paulina ba? Wako riner kay wa man ko'y number ana niya. Ako yung nang nito. Oh. Ako'y number ana niya. Tamis ma? Ang sweet. Sky tamis kay? Sky. Carmel. Ikay open Sky. Urok na siya tayo. Guwapa kay lang saging oh. Mahal ba yun? Jen, inom vitamins Jen. Na, Tulang-tulang. 40 ang kilo sa saging. Bukan ang gusto nila bani para doon magdakot. Guwapa kayo, napajibani. 40 ang kilo ani. Barato ha? Kaayo ho. No, napajibani kay para dili makuan ko no. Dili na isa na madakot. Makapagwapa. No, guwapa kay kasi ang gisuot mo. Oh. Tamis na ba? Okay naman na. Guwapa kay kasi mo sinina oh. Daga. Kita ko yung kakita ni Mula. Ha? Karon pa siya nakakita. Karon pa ka nakakita? Nagsuot si Lola ni Mana? Oo. O bitaw murag karon pa man mo nasuot. Bakit naman gawin niya madunot? Guwapa kay saging. Uy, giganan rig kaon oh. Rambutan. Asa naman si ate? Tawag to si ate. Kay ka nagrambutan. Pwede man niya ito. Pumaliling, guwapa sa kay sa iya gisuot din kaya siya na maili lagi. Uy. Tawag si Judy dito. Ben. Pang sugod ang mesa. Anya? Imo gingnan? Ay, no, niupod ka ma. Din ang misa. Dito sa Credart. May noon, niupod ka. Wa ka lang diri sige mukmo. Lami Sky? Anang mo di mo ba? Nagsuon na. May anang nga virus na. Ay nahay, nagkaon ko rambutan. Or grapes? Grapes. Grapes jud ang ganahan nimo. Favorito gid niya ng grapes. Tawag si ate para makakaon sa tiyan kay pagkagamay niyan hikap siya. Lain jud kay iya pamati ang rambutan. Tawag si ate ing namo naog sa Napanawag kang mama.
Lingkod tarong dong na unsa man sa Miss JN. Mulingkod. Ha? Oh, gwapa kay saging. Tag 40 ang kilo. 60 tong among napalit ang kang Hershey. Oh, 60 to. Dilo boy, oh. May bunog. Mm. Ang likod, oh. Bus okay trabo yan. Di mo kaon si ate? Imo gingnan? Wala. Tao ga? Ay, palayan. Ing nanay balhibo dire. Nga. Mamon, sana kana Ngayon sa mo, mamon tanawara gud ni ang mamon kong kani mao ni tag 6 na ni. Tanawara gud perting gamaya tag size. Star perting gamaya ha. Di naay mamon oh. Kung naman ni sus na naginilugay baya sila. Uy, naunsa naman mo oy. Dili ni si ate ang hubo. Kani mamon mao ni tag size. Kagamay kaayo. Usara ni kahumong ni Sky. Tawa na ner, oh. Tanawa na. Uy, Ah. Oh. wala mo. Oh, tulo ka bog ni kuha na paman. Puro tayo mong kuan marambutan. Na paman to yung lagi kikuan. Fiskal man nagkako. Na oy. Kuha ato. Tanawag lang si Manalita dito sa biyan ni Arnel. O ni Dudon. Oh. Hindi nagliwa-liwa. Kaya niya ako nagyayahan. Wala, gana. Ta, nakakita. Tagang Arnold. Si Jan ninyo. Yeah, Mukhaon na tawag rambutan. Sa una, manguan lang na sila. Mangyamiid lang sa rambutan. Karon mga una jud taw. Kamauna. mas tamis na sa lansones. Ha? Mahal pa mang lansunis ron. 100 ang kilo. Nya dagko. Basta dagko asluman. Sa una, wala sila ipakimay, oh. Ito bang imong sa una, basta mukupot ka, mangyamiid ka. Kapa. Na mo na hiya, saan mo na nimo pagkaon ron? Madaot na imotif. Mupilit ra ba ni May? Dili, subsupor na na. Di na ko pili to eh. Supsupa lang. Kaling ko sa sigmukmuk. Likod ba? Kay naay ko an. Taong ko di. Dili ka oh. Ato na ibutang dire. Ibutan sa baba, uguma, ayaw ipaak. Ayo pata. Uguma lang. Dili na matun. Ay, matangtang na imo. Iugom ba, tanan, isod. Ano lang guys. Ikon may na dire, ikon mo Lagi. kanto ay nan guys. Saging na lang, dugmo ka. Pangutanas kay? Wala na yung sa mong job. Hinay inyong kuan na, hinay. Daghan kay akong job. Atiman sa mga bata. Trabaho pa ko sa barangay. Sunod. Sa barangay, wa pa'y sweldo. Magsugod ko. Nag-nandro, may 55% ako. Sunod. Isa pa. Kuwan ako, nag-eskwila ako'y panahi. Nakakwarta sa ako'y panahi. Eskwila ako'y manicure. Daghan kay nag-job si Mama Liling. Sunod. Nakakwarta lang ako sa manicure. Mamaligya pag saging. Katong imo pamaligya ma. Ibon. Dealer ako sa ibon. Mamaligya ako sa saging. Panlan. Huwag puhunan. Pan lang ba? Ikahalin nga damit. Mag na siya kuan saging didto. Inya ini kahalin niya bayaran. Bayaran ako. Eskwila ko na sila ni mama. Nagbaligya ako sa kantin. O kaya mama namatay, gamay pa man siya, o siya kita gani. Nagkuhan ako sa kantin. Butang og baligya. Bananakyo. Bukayo. Sa pa yung pangutan na Mama Liling. Sa iyahang job, natubag na, wa pa. Nato ba? Namuhi og baboy. Wa na
Lukso. Wala pa. Another question pa? Wala pa yun. Ano na pa? Mura to? Maura to imong question? Sa pa imong question ni Mama Liling? Naurong ko sa akong job sa... Nana mo start makag-YouTube channel. Ha? Nana mo start makag-YouTube channel. Naka-YouTube ko tungod ni auntie sister ni mo. Sige siya ingon niya. Pag YouTube Jin kay para kanang naakay makita inigdag ko sa imong mga anak. Mauna iya jud ko gi-encourage jud nga mag YouTube. Karon wala ko nagmahay nga nag-YouTube ko kay makita man ako. Nya si Tata Nunoy ninyo murag buhi sad. Kay makita ra naara siya didto. Pero sa pagkakaroon di sa kumutan-aw. Naara to didto nya. Na moabot ra ang panahon nya mutan-aw ra ko didto. Wala naman mo gitel ang viewers. Ha? Naman mo gitel. Ako nang gitel oy unsay rason nga nung nag-YouTube ko. Naa didto. Wali ka nagtanaw. Inigbig ninyo tanawan ninyo ang akong YouTube. Makita ninyo gamay pa mo. Mao na siya nga no. Yung sa pa pangutanas kay. Marna. Pangutana, kina si Mama Liling. Nas Lula, unsay pangutana Lula pili nimo? Koy, puto. Ayo, dili. Di man na puto. Puto. Pangutana kay Lula day. Lula nimo, unsay pangutana nimo Lula? Lula pili, sa una ba ya sa akong Lula daghan kay kog pangutana. Wala siya pangutana na. Kanang Uy, hindi siya nagkuhan. ay nalaptis kay. Nimo lubuts kay pikas. Pikas man din ang lubot. Aw. Pikas gilang lubot. Kani pa? Sige na usa may pangutana. Question and answer. Question by Carmel Sky. Ang batang Carmel. Batang Carmen. Sige. Okay, pangutana ni Mama Liling. Nga, pagkagamay ni Mama Liling, wa siya'y mama, giunsa niya. Wala. Ganang wala man siya mama. Wala. Isa man mong job. Isa man ang mong job. Imong job. Akong job. Nagbantay ko sa imong papa. Wala man ko job. Jobless. Di ba kay jobless? Saan? Wala'y trabaho. Nanuwa man. Kitsa ding mag-naiman ni kakuan. May trabaho sa una. Kanya, si papa na yung mamuya kung ibatayan. Nagyaya ko si mong papa. Ang nagtrabaho si lolo ni mo. Nantod na dako. Wala. Anara ko sa balay. Ah. Ang mama. Naninda-tinda o Oh, gano'n. unsa man? Ay, ito. Hindi may question. Oh, naitindahan si Lula sa una. Ito na tindahan. Ay, kana po mga chichiriyang ginagmay. Shampoo, ana, Nga, sabon. kuan. Mama. Mm. Oh no, nakalimutan sa ko. Nautda ng pangutana ang akong anak. Wa ni Andar. Kung siguro ni Andar pa, daghan kayo ni pangutana. Ato sa ni papahuwayon. Sunod na sa mangutana ani niya. Pag-umat na ko. Mao to guys, ang akong video karong adlaw. Salamat kayo sa inyo pagtan-aw kay Nang Bandens TV. God bless kanatong tanan. Bye-bye. Bye-bye guys.